Ayun na to, close ra kay mangingisda ta. Bugo kayo kay. Na to nga close ang kahoy karon. Mangingisda ta. Lain ako na agian dire eh. Sam, agian dire. Na. Na birahan na diha. Kay ako ra pudayan ron. Takakwag isda diha. Tahan ka ng isda diha. Makakuha ta na ron di. Dako yung sudan. Sama si des linaw. Daghan baka ng isda ron. Uli na lang taputaan ni pang. Lugay pa na mahubas. Na, masim sa ako naman. Pahubas na lugay pa na mahubas oy. Asa na puka oy. Hindi mo na mahubas. Mapay ugma na lang na ito na to balikan. Sampungan pa ni mo nagkuan pang. Baril. Di ko na mahubas. Ugma na lang na oy. Hubas noon. Ito na lang ta ugma uguan. Mahubas ba na ugma? Nya sa may paminaw ni bang nihubas wala. Ba? Nihubas wala. Ha? Sa wala ni buhang. Ikaw good. Anya man ni auto sa taan ni dagway? Ha? Tayo pauli ta. Tayo kaon tag ubi. Sa pamangga? Uli tuod ta. Putla. Gabi man ato putlon. Pwede man ako nga gabi putlon. Tara. Mata pa tayo ni ko. Na okay guys mo uli na may kay di man mahubas ang kuan suba pay pa uli mo ni utog ubi agin putaan ni lisod nga dalan sangit pa jud layo na mo kay papa basta kini mo lakaw ni papa noon muraw atong kabayo. Karon guys, ato na pong duawon ang suba og na hubas na ba kay para makakuha ng isda. Let's go. Ba, panaway ron. Ba, ihawon ka nako. Hubas-hubas na biya dayon ta oh. Hubas-hubas na gyud dayon ta. Ugma mo hubas na gyud ugma. Hubas-hubas na oh. Kini ugma ubas na ni gid mo mga isda mo sudan na jud mo ugma ra gid mo ganot mo pasudan na gid araw dili ni mo kuha ni ugma ubas na ni ugma minaw na ko tago na mo tara sa keso ng uban tara posible di mo ubas.
Kinita uli ta. Diba ka? Anong natalan tama ka na ako baka ay manungay po ka? Ay may panungay na ako baka ha? Na. Na, di ba ka kasungayon sa kuha? Ka, sungay ta? Okay. Baka.